RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Magkaning sa kababae nga nagpuyo sa sitio Candiis, Barangay Tingbon, Calatrava, Negros Occidental. Ang tumatatampo, nagdasingan nga, Honey Rose. Magbuwag na lang ta, uy. Daghan man di kini nga imong mga babay. Kalimtin na lang ko. Kay kalimtan na lang sa taka. Salamat na lang sa tanan. Tisi, saha ka. Nakuha na kong uyab, Berumi. Ikaw no? Magtarong ba lang ka? Ikapila na nga uyab ni mo nga buwagan lang ka. Oh. Tungo na nang Bay, inom, tanaw. May babay milabay na to. Guwapa sabi ha. Ano naman sabay? Naibog sa kana? Ang buta ng mata na ko eh. May bugon mag ini. Sige. Buhatan ni ka pabor ha. Pangayuan ko na number ha. Kunya, humana to picture. Libre ko kaon ha. Ikaw mo gidang kwarta na itong duha. Sus, bisa ko pa kay paborihatag na ko eh. Bisa ko pa kay pabor na buhaton ako. Ako mo kay pabor kaon mo. Di ay. Thank you, Rosa. Ibisugot kang nakikita na ko. Abi pa na kong arte ka. Arte ko taon. Wala dyan ko'y libo ka pagkataon, no? Unya, kumusta na itong akong gigon naman sa text ba? Una. Uyab dita? Salamat, Rosa. Salamat kayo kong gisugot. Pero, Marciano, doon ako isulti ni mo, ha? Oo, unsa man na? Ang tinuod, doon ako'y anak. Mo ba? Doon na ba nausap si mapagpati na ako? Wow, uy. Mahal ti ka, Rosa. Huwag adap ko bahalon ko na kinsabay mo mga mahal. Gawas lang sa lain mong mahal, ha? Amaw, huwag kailangang uyab, no? Oy, unsa go di ay. Doon na din ay anak daan si Rosa Marciano. Oh, o tiya. Unsa go taong ka, oy. Huwag ka makapangitaglain. Kana yung nanay anak daan. Ano mo di tiya? Okay na maguna. Okay para nimo. Para na mo dili. Daghan ming dili o yun anang imong uyabron. Maong buwagin na, ha? Tiya. Marciano, please. Mahal ti ka. Pasensya na kayo, Rosa. Magkibuwag lang ko nimo. Tugani ko sa rason. Dili ko masagot nga imo kung bagan. Huwag ingon lang nini ka sayon. Kuno, unsa may rason na. Ako na lang to, Rosa. Maong pag-amping ba, ha? Marciano. Libag yun ako ni mo ba yung masyano eh. Pura lag. Diligig kan buwag ko. Sapa na pero may. Bay. Pagkita na. Ang naagmis akong mga amigo-kamiga. Ipalaila taga nila. Sige ba? Mga amigo na ko. Mao na niya akong amigo. Nga kauban sa nako sa photographer bag ni siya. Si Marciano. Okay. Hi ninyo. Ay, Marciano. Kisa ng babae nga. Kanang pilumon lang. Ha? Si ini? Nga naman bay. Ha? Ibog na ka. Ngayon kag number? Kaya hatagan ka. Pwede ba? Pero, mura pa kumauaw niya ba eh? Mura ko mataha kay hilumon ko kasi siya. Dili kaya at kapagkababae ba? Layras uban akong naila-ila o mga nauyab. Yung anak ginas nini bay. Butan ginas siya. Umo ba? Dilas na ako kalit-kaliton ba eh? Basig, mabasted niya na ko. Mao gid. Taon-taon sa misig ko yung lang ninida. Pila na kabuhan nga, gipailela siyang bayrumin ako. Unsa kag paguyaban ko na si Nini, no? Unsa? Mamisita ka sa amo? Mao na, ma'am, sir. Mauawang ka kumaingon sa inyong anak nga mamisita ko. Mao, misikreto ko ni sa inyo. O gitay min ako nga wa siya. Aron, makaparangit ko yung tarong ba sa akong tuyo. Wag ko. Wag ko'y problema, Dok. Okay na ko. Tanaw na ko, di mo tarong masagka nga ni Anhi. Kaya ni Anhi magigit ka o nananghid na mo. Baong, sige. Balik lang unya ha din eh.
kung kanang nanas din eh. Salamat, sir. Ma'am. Mao din namisita ka din sa amo ron. Kay imo di kong panguyaban. Mao na, ni. Kung di mo na kusugton, isa na ko ni mo. Di ko kabagmay. Pagkaon kita ka. Okay. Unsay okay? Sa to pa, gisugot ko ni mo. Oh, Yes! Thank you ni. Di mo na kong gisugot. basta isa lang nako. Nga dili ko nimo binuangan, ha. Dili ka na mitabo ni. Tungkol kay mahal kayo tika. Ni, mahal kayo tika. Mahal kayo tika. Siya no, tingali mamabdos. Ikabala ka. Barugan tika. Kung sa may mitabo natin doa. Promise. Ni. Isaad na ko. Wagi ko magdahom ni mo ba nga, mo seryoso na kagbabae. Ang mawag mo eh. Bitaw bay. Lahi mo ko sininigod. Dili siya pati sa bababae nga sipat. Agay siya tahon. Ug labas sa tanan. Dili siya ang ibasakitan. Higawa na sa kong amigong da storya. Brag, nadutlan gid ka na. Oo, anak gibay. Nya, sa may plano ninyong nini bay? Nagplano kong pagkasalan ko siya bay. Sa labing dali. Di ko gusto mawa pa siya na ako. Magpakasal ta? Ni. Kung masugot lang ka. Gusto ko magpaksal na ta. Sakto sigurong upat ka tuig nga nag-auyab ta. Gusto ko magbinyo na ta. Marciano, manangit lang usa ko nilang papa ug mama ani ha. Gusto na ko nga doon ako pagtugot nila. Sige. Uyon ko si mo gusto ni. Kuyog na sa inyo uba na yun. Ako. Wa ko'y problema. Kahit total. Na naman sa hustong edad si Nini nga magpakasal. Usa pasad. Nisali ko nimo Marciano para sa akong anak. Naiba kong dili nimo siya pasakitan. Ay, ingon man sab ko. Huwag ko'y pagsupak ninyong duha kung unsa man ang inyong desisyon. Salamat kanyo, ma'am. Sir, Salamat ma, pa. mabdos ka day? Oh dong. Yes! Paparigid ko! Kagwapa sa atong unang anak, Marciano. Lagi day, Natungag na ito duha yung itsura. Unya, sa may gusto mo nga, ato ibang niya. Honey Rose. Oh, Honey Rose akong gustong ipanganya dong. sige day. Oh, hello, Honey Rose. Baby na mo ni mama nga gwapa. I love you, day. I love you too, dong. 28 years old ang edad ni Mama Nini. Og 31 years old si Papa Marciano sa dihang nakasal sila. Bisan to, tiguang na sila nga nakasal, pero puriyabuyag. Niabot man sa lima ilang mga anak. Og ako ang pinakamagwangan. Advice for me ni Mama na ako, nga magtarong gigulo ko sa akong pagkababae. Aron tarungon pud kog lalaki. Dinhin na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Ayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini nga akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi, dining akong suliran. Tawag lang ko ninyo sa pangaan nga Leo. Ingkod ang pangidaron. Kay kanhi ka live-in og may anak kami. Goa na lang sab ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo namo sa inahan sa akong anak. Aron ninyo masabtan, sugdon ko sa dihang kami pa ni Marian. Ingon ini ang mga paghitabo. Late ako sa trabaho da. Dukay magukong nakamata. Wa makapukaw si Marian ako. Kay labaw pang na flat. Parehaming gikapoy sa among gibuhat kagabi eh. Maungo na lang ako sa tanduga sa akong paggikan sa bahay. Bro Renard, ganyan na nangitang manager ni mo. Oo, lagi. Late ko. Ang sa mga di masab ko nung ka mutubag kong tawgan. Ha? Nanawag bagod siya? Oh. Wa man din ako akong cellphone, bro. Nakuot? Kon di sa ko sure ko nakuot ba. Pero wa man diri sa kong bulsa ug sa kong badibag. Suway ko na og tawag, bro. Kaliot ha? Mayroon sa kong makontak pa nato. Lagi. Kung di man gani makontak, bro. Wala gito cellphone na to. Nana. Niring na bro. Ha? Mo ba? Salamat taon. Sige, ikay pakisulti kung tumagon. Ami. Neo. Miring tuod. Hello. Be? Ikaw ni? Nabili ni mo cellphone. Mo ba? Oo. Salamat ni taon na kay naradi diha mabilin sa ato. Abi ba na ako nakuutan ko? Pagdali og pauli ha, humani mo out.
Kaya may importante tang panagsultihan. Ha? Bahin sa unsa man, be? Hello, be? Hello? Unsa naman, bro? Ha? Unsa naman? Turo di sa bayang akong cellphone nabilin, bro. Oh, Si Marian ang nakatubag. pasalamat ka, bro, nga tuwar dahil sa inyo. Oh, ato manager, pasabta ko nga nung wa ka makatubag sa iyong tawag. Nanawa mo ka matubag ha, Leonard? Kanang... Kesa mo na babae nga imong kikachat sa messenger? Ha? Nagsigig-send ko sa mga sexy pictures? Kon na be, kanang... Katsatra na, eh. Pero, kon na, charchara na, eh. Di na nakuyab. Puwa pa gani may magkakita na niya. Iba man na siya nga may kalipin ako nga mao ikaw. Ano nga nung imo man sa gitubayan? Pina-heart react ka pa sa uban niya mga messages ni mo? Sa mga sexy niya pictures? Animal ka! Animal ka! Joto pa tawag ko, maagit. Animal ka! Animal ka! Banto na ko sa idog kay kamatog. Sige na kagukayan ni mo cellphone. Itay nagdog kapag chat pa dahil kaglaing babae. Magbuhag tayo na! Unsa? Dili ko masugot. Sa musugot kag sa dili magbuhag ta. Papauli ko sa mo. Ay, mauna na. Wala yun ay kamuundang ka ng pagsige mong pamabal yun, Nad. Ma. Diwatab yan mo si mga man. Ma. Siya, huwag ka maleksyon. Nga mo sa nagiboga na mong papa ni mong kanyan to. Ang iyang kahimabay. Saan man ako yan ni mga gibilin man ni Marian si Inday nako. Saan man ako sa pagtrabaho? Ay, nagkasulti naman si Nahang Marian. Gitawagan ko niya kung naunsa ko mo. Nga nakadesisyon ng Cruz Marian nga mudayin og largas gawas. O, unsa? Dili ko masugot. Dugay na nga gusto nga mularga sa gawas ang akong kalibiin. Ang akong gipugngan kay lagi do na mi anak. O nga kamot lagi unta kog maayo sa akong pagtrabaho aron makasuporta ko nila. Apan kining kinaya namong mga lalaki ba nga mutan-aw pagiglaing babae. O char-char magid unta to. Chatra ba? Wa magimi magkakita to babayhana. Apan wa na gid madana ko sa pagpasabot ang akong kalibin. Unya, Oh, kumusta naman mas Marian yun, Nad? sige maghapon nag-chat ma. Wa ko man siya hunungi sa pagpasabot. Apan di naman gid siya. So ko magig siya nako. Kaysa batay ganahan na imong gibuhat. Kada ko insulto anang Marian. Siya ko yung magigauban, imong gikadug. Unya, nag-entertain pa day kaglaing babae. Pinaagi ng cellphone nimo samtang nagdug mo. Dako kina insulto kang Marian o Leonard. Giangkon lagi na nako nga nakasao ma. Nangayo gani kong pasaylo. Apan di bagid siya makapasaylo. Midayon magi siya largas gawas. Tuwa dito manarbaho. Unya, unsa ko ba ni Ron? Wa na ba ko pandabada sa akong mga suki, kay nagbantay ko aning anak ninyo. Naikog na ko sa akong mga nagpalabada na akong suki ay. Sige tawag ug hain ako, kay daghan na sila bulingon. Ma, kining undang lang ka sa pagpanglabada. Ako nalay suhol nimo be. Bantay ni Inday. Kay magpadaman sab si Marian og para sa bata. Mao ba? Pero ako mga suki taon, uy. Dugay na kay ko nagserbisyo na nila. Hain kay maayo kung mag-hire ka na nagyaya. Ha? Yaya? Oh, musta, bro? Mukhang wa man kay tarong to, bro. Di lalim bro eh. Hmm? Trabaho pa ko niya. Hands-on pa ko sa pag-atiman sa kong anak. Oh, mayaya man ka kang gipabantay sa imong anak. Oo. Kung niya ko sa trabaho. Pero kung mauli ako sa bahay, ako may magbantay daw sa bata o magpakaon. Ako'y mudog, magabi sa bata. Ligo inig mata pa niya. O pakanon pa na ako daan sa di pa kumuanis trabaho. Ay, dili na lalim, bro. Nya, mo trabaho pa ka? Malagi. Apan buhaton ako ang tanan para sa akong anak, bro John. Bye na, my darling. Work na sa papa. Behave kang yaya, ha? Ya, ikaw may bawas akong anak, ha? Ayaw pasagdi. Ay, oo, dong Leonard. Ay, kalayo pa sa oras akong out, eh. Gimingaw naman ko sa akong darling. Karon nga ako na yung nag-atiman sa akong anak. Mas nagka-close pa hinoon mig maayo. Sige na lang kung wala si Marian ako. Basta kay nanakoy anak. Oh. Ang yayas bata pa ni. Hello, ya. Ano problema? Dong, nagkong problema, dong. Kaya si Inday Mari ba? Di ko si mo ang gilaw. Sira ko rin pabantay sa bata. Unsa? Gikuha sa inahan ni Marian ang amo anak nga wa man ang hidako. Wa man ako paabutan nga mauli gikan sa trabaho. Ako nadunggan nga dili na sila gusto nga magpadadanan pa ang ilang anak na kog kwarta alang sa among anak. Ang ilang girason
nga gisali ko na kuno sa yaya ang pagbantay sa akong anak kay may trabaho kuno ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang inahan sa akong anak tuwa sa gawas. Dili ba day nga sa ako unta angay ang custody sa among anak kay amahan man ko sa bata? Ug wa ang mama dinhi? Mag 3 years old pa ang among anak. Kaduhang pangutana, dili ba day ko angay nga maoy mo custody sa akong anak? Kay kuno nagtrabaho ko o gisalig ko na lang sa yaya ang pagbantay kung tuan ako sa trabaho nga amahan man unta ko. Ikatulong pangutana, ikuha ang akong anak sa inahan sa kanina kong kalivin nga wa magpahibaw na ako. Dito ko sa trabaho og wa ko paabutan nga mauli. Tawag bang kidnapping ang iyang gihimo sa iyang apo? Pwede ba nako siya mareklamo ni ana? Ikaw pa og katapusan. Kung sabay akong buhaton aron nga mabalik nako ang akong anak. Not in good terms masagod mi sa inahan sa bata. Pero ako na nagatiman sa akong anak. Sukad pagkatao. Mabawi ko pa ba siya? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Leonard. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto medikal, punto legal, personal, emotional, behavioral, mga problema sa mga ginariling droga, problema ninyo sa inyong mga pamilya, sa inyong karelasyon, sa inyong bana, sa inyong asawa, sa inyong ka-live-in, no, sa inyong higala, or kung naamoy mga emotional nga mga giagian, karong mga panahon na, mga sukintig paminaw, ay nalanggid mo pagduha-duha, pwede gina ninyo mapadala, o ipadala gina ninyo dayon ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Naman to'y ka-live-in si Leonard sa ato ang drama, kato si Marian. Apa ni entertain pag yun kini si Leonard o babay nga iyang gika-chat-chat. Para ramang gud kuno ta to char-char niya. Sumuni iyang mga pangutana, ang inahan sa ako ang anak tuwa sa gawas. Di ba di ay nga sa ako unta angay ang custody sa among anak kay amahan ko sa bata ug wala ang mama dire. Mag 3 years old pa ang amo ang anak. Sa akong nasabtan ingon man ka-live-in mo, meaning wala mo'y beneficios kami niyoon, wa mo nakasal. No, Leonard, sa ato pa live-in mo, no, common law, wa namin niyo ang bata illegitimate. Unya ang balaod nato ang mando ana medyo klaro. Ang laod nag-ingon nga ang bata nga illegitimate adto gyud sa kustodiya sa mama ug ang mama pwede pong makabuot kung kang kinsa niya i-intrigo ang kustodiya pod sa iyahang anak. No? Apan, wa pod na mag-ingon, labi na kung sa birth certificate sa bata, Leonard, acknowledge pod nimo ang bata. Wa pod na mag-ingon nga wa nagyud kay katungod sa imuhang anak or sa imuhang bata. Ang balaod naghatag pod og higayon nga makabisita ka or kung musugot pod ang mama, anha pod nimo ang kustodiya pod sa bata or kung maka-file pod ta for custody ug i-grant pod sa korte, ang korte man no by muy makahatag og order kung anha pwede bang anha nimo ang bata, pero as a matter of law ang katong balaod nag-ingon gyud nga adto sa mama. Pero like I said, pwede gyud tang mo file sa court and entitled ka at least man lang kung di man gani mahatag si mong kustodiya kay maulagi illegitimate ang bata, pwede gyud ka makapangayo og visitation rights kay katungod man na nimo og gihatag kuna sa balaod sa imuha nga katungod. Okay? Ikaduhang pangutana, di ba di ay ko angay nga mauwi mo custody sa ako ang anak kay kuno nagtrabaho ko o gisalig ko lang sa yaya ang pabantayon kung tuan ako sa trabahoan nga amahan man unta ko. Okay, it's the same answer sa ako ang tubag nimo sa imong unang pangutana. Maulagi na tungod pod kay amahan ka and illegitimate ang bata, limitado ang imuhang katungod kay ngadto man gyud sa mama primarily gihatag ang katungod sa kustodiya sa usa ka illegitimate nga bata. Pero like I said, wa pud na mag-ingon nga pwede gyud kang mapapas no nga wa na lang jud kas drawing tungod kay illegitimate ang bata, amahan man gihapon ka. And ang akong advice nimo, mas may pagmukonsulta kag abogado kung diin taga-asa ka kay wa man ko kayo kay baw kung asa imong address and ma-discuss nimo ang imuhang katungod and pwede man gyud ta maka-file sa court no mo request ta og custody and at least maklaro man lang pwede man gyud nga i-share ninyo magsabot mo nga kung gusto gyud sa mama nga adto nimo o adto pod niya makakuha sa tiyang higayon or panahon pwede man gyud na goods but mao na ikaw pod nga papa i-assert pod nimo ang imuhang katungod ngadto sa bata. Okay?
Ikatulong pangutana, gikuha ang akong anak sa inahan. Sa kanhin akong ka-live-in. Katus Maria, no? Kaya wapon siya pahibaw-a. Dito ko trabahoan o wala paabuta nga mauli. Matawag bang kidnapping ang iyahang gihimo sa iyahang apo? Pwede ba nako siyang mareklamo? Ang common yun nga misconception nato, no? Kanang pagkuha sa bata, kidnapping na siya. Ang kidnapping para na sa kanang na ay bati nga intention nga i-detain, no? Or kuhaan og katungod to be free or right to liberty ang usa ka tawo. Ang kanang pagkuha sa usa ka lula, sa usa ka inahan, sa usa ka amahan, sa iyahang anak, di gyud na matawag og kidnapping. Kidi man kidnapon din mo imong kaugalingong anak, dili man, di ba? Kidnapon din mo imong kaugalingong apo. Why kidnapping dihang napita? Pero pwede gyud ka maka-petition og adto sa korte nga imong ingnon ang korte pag-issue og order nga gitawag og habeas corpus ug dalha og ipakita diri ang bata kay ako'y mokuha sa custody ana. Mao na, no? So, pwede mo kihag kidnapping, pero pwede ka mo kiha og habeas corpus. Okay? Ikaupat, ug katapusang pangutana, unsa may akong buhaton aron nga mabalik nako ang akong anak, not in good terms man sad good ni sa inahan sa bata. Pero ako nay nag-atiman sa akong anak sukad pagkatao, mabawi pa ba nako siya? Not in good terms mo inasan siguro nga wa mo magkadayon, pero ningon man kanako, no, sa imuhang suwat suliran nga in touch pa ka sa mama. Ang ako amang gud ani always basta kabahin gani sa bata. Ang ako agyud unta ani nga di gyud nato ipa-affect ang ato ang personal nga mga aligot-got ug kalagot sa ato ang kapikas, let's say sa amahan or sa inahan ngadto sa bata. Mo gyud na ako ang perming isulti kay maalaot man ang bata. Unya ang ato ra bang gustong pahimungtan kay di nato tagaan og higayon ang amahan baron or ang ginikanon nga makakita sa bata kay naglagot kaniya. Pero ang bata wa ra ba naglagot, no? So dili gyud na mahimo nga chance, no? So ang pwede gyud natong mabuhat ani is ang imuhang pwede mabuhat ani una gyud is mo-exert sa gyud tag effort, no? Kay ang tana man kung usahay magkiha ay mas maka ignite magud hinuon sa kalagot, di ba? Malagot naman hinuon ta ana, pero suwayan sa nato sa diplomasya nga pamaagi. Sigon sa imong giingon, no, sa imuhang suwat in touch man ka, mag-chat pa man mo. So kung pwede unta, no, mas maayo gyud nga ato ang storyahan sa og klaro, storyahan sa ato sang paghisgutan, storyaan hangyoon og tarong, storyahan diplomasyag pamaagi nga kung pwede ba. Ug gusto gyud pod og higayon og panahon ang lola, no, side pod sa mama, ikaw dawaton pod na nimo nga naa pod siya'y bahin sa oras kay parinti og pamilya man pod na. And that is also the time and opportunity para maila-ila pod in town sa bata ang side pod sa iyang mama, kay iya man pod ng pamilya. Pero ingnan sad siya, pasabda sad siya nga ikaw amahan ka, nagkinahanglan pod ang bata nga makaila-ila, makabanding nimo as a father o makaila-ila pod sa imuhang side, sa imuhang pamilya, kay pamilya pod na sa bata. So, pwede nimo siya suryahon nga pwede ba? No, meet halfway na lang ta. Pila ka adlaw sa imuha, pila ka adlaw sa akua. Magsabot pod mo suporta ang gastuhan, mauni mo hatag ko, ikaw sad mo hatag sad ka. Para maklaro ninyo og sabot, magpinirmahay mo hapsay ug malinawon ang inyong relasyon. Kabahin sa bata. Of course, wa man mo hilabtanay kinsa iyahang uyab didto, kinsa puy imo. Diba? So, at least kung ingon ana, masturyahan ninyo klaro. In the event nga mo fail gyud ang tanan nimong effort, no, pag-reach out sa iyaha, pagpaningkamot nga hapsay ug malinawon ang inyong kasabutan, nga masturyahan, nga magkasturya lang mo klaro, at that point in time, di gyud gani madala, muadto na lang gyud ang korte para ang korte nalay mo tabang og hatag og order, no, ngadto sa mama anang inyong bata kang Marian ug sa iyang pamilya nga ma-recognize pod ang imuhang katungod as a father. Ang importante na kasabot ka nga sa sitwasyon nga illegitimate ang bata, like I said, limitado ang imuhang katungod pero awasad na mag-ingon nga di pud nimo ma-assert ang imuhang katungod. At the end of the day, ang korte ang ilahag yung tan-awon kung unsay makaayo sa bata. And confident ko nga ang paggahin nimo og panahon ug oras sa imuhang anak, whether it's full custody or joint custody,
no sa bata makaayog yun na sa iyaha ug hatagan gyapon pug ka no ug pagtagad sa balaod in the event nga mo file gyud ka or mapugos gyud kag file og kaso. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.